So what's up mga kwa, no? May bungkag yung tanan no? So nakita nila no? Sayo sa buntag natin higop no? Unsa ni? Gwapo sa labat mga kwa. Sa labat itirada buds kwa no? Murag di kape no? So tanaw na. So sa di pa ta magsugod yung vlog ko no hay mga kwa no? Arong buntaga no? Manglawag sa ta sa to ang mga sigbin, ang mga dragon no? Para natay kanon. O ala. Kaon mo diya. Pasad lang agi no? O napay to bulldog o no? Bulldog na grayit. Kaon na mga sigbi na to. Unsa may laming luto or mga kuno sa ron pamahaw no. Unhon na ta basi di na maluto ay. So nakita jud mga kuno nagpakapaka ng mantika no, lundag ahos maura may lamas no. Karon mga kwa paklay na tong luto mga kwa no, tanga na tong kamay mga kwa para napoy lasa pod ba, tanga nag oyster sauce siguro na mga kwa. Ano ba ito nang pabukalan na para malatan siya para mandutlan siya nagkaon na itong mga kwa. Kayo na tinuod ko mga butang ang ketchup para na color ba, para na design po ba. Human na nakaon na ta. Ngaon ta mga kwa. Dari bukan kay tiktumos ari. Sa una pa sa taasa. Tanawa.